Nandito kami sa park with Waffle, guys. After mag-drive, mag-rest. Waffle. Come. Dito muna kami, guys. It's so malamig. It's so malamig here. Oh my God. Wala masyadong tao dahil. Hi, sis. Ugnaw kayo, sis. Hello, sis. Sis, sobra ka tugnaw, sis. Ilaang na ko si Waffle. Hi, sis. Normie Abiso Channel. Ito, sis, oh. Dito may nag-park, sis. Then siya, gilaag ko na mo. Ay, hangin kay sis. Salamat. Gina, salamat. Awa, sis, oh. Dini ko na, katong baguhan pa ko, sis. Dini ko naga-jog-jog. Hi, Isabel. Oh, si Waffle, oh, hi. Sis. Okay ba, sis? Sis, daghang kay sakura din pag sakura time. Yan, oh. Nag-skwela. Yan, oh. Unya pa to, lasing ko. Mga sakura na, sis. Mga wala na siyang dahon. Yan, ako ang baliktad. Bibilam, no? Yan, sis. Mingaw kayo, sis. Ayan. Salamat, sis, Normie. Si Wapo lang nagsamok-samok din, eh. Okay ba, sis? Wala nang libang na po siya, sis. Kalau magkuha na po ko ni siyang tai ay hindi ba siya kalibang. Nakausap ko yung tai. Kita naon magbi dinhi pag dili ko ako ng tai. Sama na ko kamera din na. Hey, Wapon. Gara. Nice kay dinhi sis, oh. Yan. Daghan kay sis Wapo kay di siya dinhi kaso lang katong na time, sis. Dili pa ko kabalo mag-ano ay kabalo na ko mo drive kaso wala pa ko license, so wala ko nakaari dinhi. Normie, si Isabel's vlog. Salamat. Kami dyan siya mag-walking dinhi, sis. Kaya tuyupon dyan mo siya. Si Waffle, ay! Dirty, oy, dirty! Lami ang hangin, sis, pero tugnaw gihapon siya. Si Waffle bagaraon kay siya, oy. Gara dyan ni ito yan, eh. Masya correct, sis. Uy, Waffle. Pagwapo. Ha, sis, oh. Pwede mag-date-date ini, sis. Pwede naman mag-date-date sa mga jowa. Board mga si Waffle pag dili laagon, sis, kanang ma-stress siya ba. Manuba na siya sa kuha. Nang tuon ko kuan sis, oy, parking dili, sis, kay wa kay tao. Naigel, oh. Diba? Nice kay siya, sis, kung mag ting sakura din, oh. Sakura na tananday. Tuyo ko dito. Naabot sila, eh. Tama po yung playhouse ang mga dogs din, eh. Tanawang eagle. Fresh kayo. Makita dyan ninyo ang mga eagle, sis. Hoy!
nagkulog akong camera. Uy, saan to si Wapo? Kara ng part din ha sis. Wala siya. Car company. Car company. Isa na po katuyok din sis. Uy. Dili ma-shortcut ming Wapol. Uy, kay hugaw. Dili lab. O sige. Tugnaw kayo din, nagkuwag na ko day. Nagkuwag akong kamot, nagpula, nag-ano na siya. Tugnaw kaayo. Tugnaw kaayo. Hello sis. Kisa man ni si Isabel Largado. Kisa ni, sino to? Hi, thank you sis. Tugnaw kay sis uy. Awa kong naw, nagpula na sa kilid, bisan dili pula. Largado, sino to? Oy, kinsa ni? Para to ang mabalikan, madalaw na to, char. Balik na may sa sakyanan. Ay, kay tugnaw jud kayo. Ay. Luoy magupot si Wapol pag dili siya laag pa. Nari lalo yung may mga anday. Nice kay tini ay kung magsakura ay. Ay, ikaw din ni sis. Hello sis, si my diary man day ni oy. Tugnaw kaayo sis. Siya, siya kitugnaw oh. Itanaw may dinig, din may nanghagi. Wala. Nice kay ang view sis oh. Sis. Nice kaayo oh. Oh, nice kay ang view. Ay, nasakpan. Nasakpan siya kay nag-overspeed. Kadungog mo atong tingog. Muna na mga hapon, abtik. Abtik is lasses. My diary, may gamit love shout out sa Bell's Vlog, Kina's channel, Normie Avisa channel. This is diba? Fresh from the farm. Uy, Wapol. Kitugnaw pag winter man yung suot sis. Ay. Shoot din baby. Ay. Mao wala na ko na siya gipagupitan og kanang asin. Ipis gyud. Oh, enjoy niya, enjoy niya. Wala na pagutan na. Na. Need din siya mag-enjoy kaya panagsara na siya magawas og balay. Duh, pag ismingo balay sis. Hello, 4 million people. Nag-live ako pinakalit sis. O niya, mo ato na po ko sa Lain na Park. Hinahinay lang pagkuan. Or kuan arangkada. Dahil mga uwak sis oh. Maug naong ni Pepang ni mga uwak. Uy, Pepang! Asa ka adto na lupad si Pepang sis. Ay, Pepang. Saan na lang si Pepang? Ay, atay. Uy, bebe. Tari, dini. Ginas. Lupad si Pepang sis. Ito yung luparang Pepang, day. Wala siya, day. Ngita siya bulati sis kay pag makita ang bulati siya sis mudagan yun sis. Ay sis oh. Ay hello si Akira pala to.
Kailang nga. What happened? Isa. Isa sis. Ito sis. Si Wapo. Hoy. Hoy, go na. Come inside na. Come inside na ba? Hoy. Come na. Hindi siya gusto mo sulod sis. Talit lang ha. Kuwasan na yung kuwan sis. Ayaw na pumasok sis. Si Wapol. Tanaw ko na akong sis o. Nag-red siya. Ako sa matugnaw. Ilang ha. Come here, Wapol. Ano siyang tapuhan? Lagan na siya sis. Ano ko na kong friends na. Sige sir. Sige sir. Okay. Sa Waray in Japan sir ka mag-message. Tali lang ha kasi naghanap ako ng lalagyan nito. Ang balik ko sunod og lalagyan. Hoy! Ayaw gawas! Sige sir. Sa Waray in Japan ka nag-message sir. Ay. Pag may aso ka talaga, makawala ng aura. Sige sir. Hello sis. Cheryl, dumaog. Hello sis. Diba po? Ako every time. Lagi? Akong nauo. Every time kasi sis, pag maglabas kami, tapos, salamat. Ate, musta po? Sino to? Ay, ako din sis sis. Yung sis, yan siya, beginner mark, meaning baguhan ka pala mag-drive dito sa Japan. So pag nakita nila yan, bawal ka overtake ka ng bungga. Kapoy si Wapol eh. Ako siyang tapuhan sis. Ganyan ako pag magkasama si Wapol. Si Adam pala to. Hi Adam, Happy New Year. Ganyan siya sis pag magala. Okay sis, salamat sis. Anuhan talaga yan si Wapol. Pagandahan na siya. Panagsa biya ka magkuan Adam. Paramdam din ha. Happy New Year dong. Si Adam. Ako na siyang ginalimpyuhan sis pag after mag-walking. Kaya ang damo-damo. Ay, tama dahil no. Sa Leyte, mandi mo no. Kumusta naman mo din ha, Adam? Tama sa Leyte, manday ka no. Laoy. Nagwaiti pa ka? Limpyo. Linisan talaga ko yan si Wapol sis. Kasi pag hindi yan siya linisan sis, mabaho. Tapos yung mga insect na sis, papasok. Halaoy, as in. Kaya nga, at least okay lang mo. Ganyan yan sis. Pag tapos dito ko yan siya ilagay. Pag mag-drive ako, hindi yan siya Yan Yan siya. Wawa sis Nga. Kawawa.
Pag magbad yan siya, i-close ko yan siya pag magbad. Pag mag-good boy, i-open. Okay, Oswari. Sit down, ha? Don't move. Okay? Okay, ne. Naminaw siya, sis. Okay, bawal man siya, sis, pag mag-drive ka. Bawal siya pag mag-drive ka. Dapat safe dyan ang kuan kay maano, disorbo man siya sa biyahe. Okay? Behave to mama ni. Love ni mama ni. Love ikaw ni mami. Minaw yan siya, sis. Makinig yan siya. Hala! Hala ka, oy. Kaya nga. Hoy! Ganyan siya, sis. Ambisyoso talaga yan siya. Pag ano na yan. Paul! Gusto pa yan siya mag-walking pag ganyan. Sige, Adam, amping mo din, ha. Ang importante kaning kuan wala mo na unsa. Sa late man mo, no. Si Adam Works Official. Asa ka, Wapol? Ay. Salamat, Adam. Bisitahan. Ano, money na ka? Salamat. Ito yung park. Ito, sis. Park ito, sis. Daming car. Mamaya, darating na yun si Junjun mamaya. Thank you 4 million. Morning na ka, Adam? Isa. Awa ba? Awa po. Ang bata na wapon. Gina. Okay na sis, oy mula ka na po kumang taod-taod kay uwi na si Junjun ba? Maglakaw na po kumang taod-taod. Salamat, Ginas. 20 minutes lang ako ano eh. Kuan kay si Soy tugnaw ka din ni si Soy. Salamat mga sis. Dahiling basa. Hi sis. Kuan sis, mag-comment kayo sis sa other content sis para mabalikan kayo sis. Hello sir. Johnny TV, Kuya Johnny TV, hello. Naglaag mi. Ano ay sir, oy. Ito ang tapuhan ito ang balay. Oops. Bye-bye na. Ala sis, bye-bye na sis. Sir Johnny TV, bye-bye. Bye-bye na. Kay ano na, maglakaw sa amin ni Waffle. Stay there ha.
Bye-bye, sis. Oh, babe man siya din na. Na bye-bye na, baby. Na thank you 5 million. Salamat sis Gina, Cheryl, Normie, si na Massage by Ann, Sir Johnny, and may more. Bye-bye sis. Oh, mag-babe na siya sis. Alam niya kasi alis na kami sis. Oh. Bye! Ingat! Salamat!